Bitok-Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan didto ka sa mental mo tugpa. Ani ana ang Gugmang Giaha. Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kang ilok. Unsa, maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagag bahog ba maura na. Nabikil dayong ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple, way lain, Bernie Bitok-Bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibo kung masaligan, huwag kang nambalatian. Sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan. Mag-asigo ka na. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Pangalan ni mo? Dit Abor, taga Villanueva. Kisa mo sa Asigo? Akong papa. Kasi inom niya. Asigo Capsule o Asigo Kapi. Okay, so kung sila sa papa ni mo rin? Kuhan siya kanang iyang dugo bitaw kay 90/200. Mulang mao yung mong maintain siya, nadala na mo siya sa hospital niya. Hindi na siya kakuhan, hinay kay siya mulakaw niya. Mao na mong maintain karon sa iya karon nakalakaw na siya. Kung sila nakatapos siya? Asigo. Tinood na? Oo, tinood yun. Promise na ang Ginoo sa langit. Tujog ka nga naay miracle ang Asigo. Nituod yun ko, kaya naulian yun akong papa. Kung adunay mga masakitan ba sumasama yung papa nga di nakalakaw, so may ingot kuminda sila. Nga, moinom sila og Asigo. Kay makatabang yun akong papa, naulian yun. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Ako si Kuan Inday, taga Son 13 Carmen. Sa among kaliwat gyud mga high blood niya. Akong mama na namatay gid sa stroke. Basta ako mga igsuon. Dugo na nimo. Oh, bari murag sa amo na gina siyang inheritance. So na kaning Kuan BP, mga pilan ang mga 1 year na gid ni ka gataas kiya ba. Nakuyawan lagi ko kay ang akong mama mo biya gini gikamatyan ng stroke o niya kaning Asigo. Nakuan ko kay ang ako gibipin niya mong normal. Napamatudan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Mapalit sa inyong mga suking butika.
Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud ka gahi. Pwede cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang balag asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Isang magasin, dilaw ang iyong suot at buhok mo'y green sa isang tindahan. Sa may Baclaran, napatingin at tulala sa iyong kagandahan. Naalala mo pa ba nang tayo pang dalawa? Di ko inakala Put your hands in the air, come on! Inuwanan pa kita. Tinawag mo kung walang hiya, medyo panik ka pa noon. Hanggang ngayon, sabay-sabay! Iba na ang iyong ngiti, iba na ang iyong tingin. Nagbago ng lahat sa'yo. Sana'y hindi nakita, sana'y walang problema. Pagkat kulang ang dala kong pera. Oh yeah! Pambili sa mukha mong maganda. Unsay dagway sa maganda ba? Unsay dagway sa maganda ba? Bebe, dagway sa gwapo. Rumarampa Dagway sa gwapo ba? gawa ni Soto. Siguro Good morning! Mayong udto, mayong hapon, mayong gabi one universe. Kung unsa man may oras nga naminaw sa atong programa, nagtanaw sa atong Facebook Live, naminaw sa atong Spotify. Hello! Ano yan na po? Ang inyong everyday your daily dose of laughter. English mga igala. Pambili Ang imong matag-adlaw nga vitamins para makawala sa problema sa kalaay. Ang problema nga walay politika, puro lang yun pakatawa. magasin at saso. Walay politika dire, di ta magstorya politika dire. Puros lang ni pakatawa. Kay sa panahon karon, nga daghan kay hunahon-naon, daghan kay mga bayro nun. Angay lang yun mo pakataon. Iba na ang iyong ngiti. Ito po si Brother Bernie. Bitok Bito. Bernie. Ano magkikasagaran na yung mga nanay ako masugatan kay, oy, Ernie, bitok, Ernie. Bernie lagi. Iba na ang iyong ngiti.
Sa mga idara na ka, medyo mabungol-bungol na ka ba? Uy, idol kita ka, Ernie. Ernie. Saan ba Ernie? Bita, morning nga na. Good morning mga tay. Bernie Bitok-Bitok po at your service. Kumusta ang mga buhay-buhay na nasa Gudere para mohatag og kalipay, pakatawa lang mga igala. Pero at least na ipagtulunan gihapon ha. Kumusta mong tanan ha? Okay lang ba? Okay lang ba ang tanan? Tupak sa mo diha. Ibi alalim dire ko na magstorya. Tibo kalibutan. Nagtanaw gasunod sa akong Facebook page Bitok-Bitok University. Basig wa pa ka na-enroll ha. Oy, sa mga naminaw sa radyo, enroll na. I-search sa Facebook Bitok-Bitok University. Paki-follow, paki-like. YouTube na ako, Bitok-Bitok University. Ang akong TikTok, nababoy TikTok dia. Ang akong TikTok kay TikTok ni Bitok-Bitok. O siyempre sa mga naminaw nato tibok Mindanao sa atong mga radio partners nga murag ubay-ubay na. Dungagi pa. Para mas daggan pa maabtan sa atong pampagod vibes. Radio Servisyo 94.3 FM sa Nasipit, Agusan del Norte. Radyo Katribo Philippines 106.9 Butuan City. 97.1 Enchanted FM diya sa may Hinatuan, Surigao del Sur, o diya sa may Mangagoy, Bislig City, ang akong yutang na tawhan. Partner Radio 94.9 sa may Oroqueta City. Aha, hello diya sa mga mataga Oroqueta. Hello diya, shout out diya kay DJ Kelly. Hi DJ Kelly. Beautiful girl. Mau galing. Mix 97.1 Mix FM Plaridel. 92.5 Mix FM Aluran. Og sa 100.7 Tambuli Infinite Radio diya sa may Kida, Pawan City, North Cotabato. 100.7 Metro FM Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. Hello diya kan DJ Sweet. Mau galing. Puso ko yung nabihag. Iyo. More akong ipang-greet mga babae lang nga DJ, way appeal mga laki. Choosy. Og siyempre dire sa Misamis Oriental, MOR Miss Or Radio 87.5 Taguluan. Kanadya sa balay ni Notchka sa Taguluan, Misamis Oriental. Og sa Pangantukan Bukidnon, gimingaw na kog sakas mga kabukiran dia. Oswag Radio 87.5 Pangantukan Bukidnon. Og siyempre dire sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, 90.3 Strong Radio Kusgan. Hello sa aton tanan. Salamat sa pagpaminaw. Ito na po ang ating letter for today. Sana at lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko, ano dili ako masagama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason, imo akong gibiyaan. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy!
usa lagi. Dear Brother Bernie, bitok bito. Mayong adlaw kanimo Brother Bernie, bitok bitok sa tanan nimong tigpaminaw. Sa online, sa radyo, bisang asa. Idol Konsihal, good morning. Morning, Zad. Oy, by the way, ang atong gugmang giahag, giatod ka nato sa Ashigo Plus Herbal Capsule, Ashigo Plus Herbal Coffee. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-ashigo ka na, epektibong masaligan, huwag kang nambalatian. Sa ashigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-ashigo ka na, epektibong masaligan. Mag-ashigo ka na. Brother Bernie, bitok-bitok. Unsaon man ako ning high blood man ni akong mama oy. Nabay tambal ani. High blood or mo nang giingon nga hypertension. Ang pagtambal sa high blood mga igala, kana magong high blood, mo nang gi-high blood ka. Murag ka ng kanal ba? Kung bago pang buhat ang kanal, murag tuloy-tuloy pa ang tubig, di ba? Ang kanal mo na imong mga kaugatan. Kung medyo bata-bata pa ka, so tuloy-tuloy pa ang tubig, walay problema. Hantod sa magkatiguan ka, mo na ang kanal, murag nanay mga basura, nanay mga dahon. Mo nang mga kolesterol. Mga bisag unsan lang na diya Mo nang eventually, kadugayan, pag daghan na kayo'y nakablock, nakababag sa kanal, pag kusog ang ulan, ang tubig, di nakaagi, mo nang muawas na dahin siya sa kanal, di ba? Pareha kaya po na sa itong mga kaugatan, pag medyo wa na yung maagi ka ng dugo, kay grabe nag-kolesterol, o ni medyo ni bagtok na yung kaugatan, burag mo overflow na. O, mo na nang resulta na yun nga heart attack ka or dili ka ma-stroke or aneurysm. Simba ko palayo. Mo na ay mo kumpiyansa kung perminti na taas inyong dugo, high blood na mo perminti, ay mo kumpiyansa gyud. Ayaw gyud mo magsiingon nga ay owa naman ko'y gibati, pero pag take sa imong BP, uy taas magikag blood pressure manay, taas magikag BP nay. Wa man ko'y gibati. Naagyon mo kumpiyansa ana. Unsay solusyon ana? Una, ang atong mga kinaon. Likay na gyud ta sa mga pagkaon, sa mga processed foods. Mas kanang mga pagkaon nga dili parat. Kaon tag prutas, kaon tag gulay. Naon saong paglikay nga ang barbecue. Imagine nimo ng barbecue pag puro ra unod way fats. Wa gyud lami no. Pero mo nang giingon lagi nga likay na ang pagkaon sa grabe na mga fats ug kolesterol. Ikaduha, baklay din pag may time. Dili kay bisa magpalit lang ka og suka sa tindahan, magmotor yon. O baklay every morning. O diri sa Cagayan de Oro natay bagong boulevard. O uban-ubana si nanay baklay sa boulevard. Kanang moadto og mall, bahalag di mo palit, basta kay baklay. Ay na mo sige elevator og escalator ya.
Adto sa 4th floor. Oh, baklay, saka. Tapos naog na sab. Ana, baklay. Di man kailangan yun mo mag-gym. Kung na'y bike, mag-bike. Ana ra. Maintain sa atong timbang. As much as possible, sigurado nga di manobra atong timbang nga mawala atong liog, ha? Di na magpalabi og inom sa alkohol. Ang mga gapanigarilyo, undang-undang na. Og siyempre, likay ang mga butang nga makahatag kanimo og stress. Likay ng stress. O mo nang paminaw aning gugmang giyahak. Paminaw aning gugmang giyahak aron mawala imong stress. O kamulog ag paminaw sa gugmang giyahak. O tomar dayon og Ashigo Plus Herbal Capsule og Ashigo Plus Herbal Coffee. Ang Ashigo aduna kini Ashitaba, usan ni siya kasikat nga herbal plant nga naa sa Japan. Morning sekretos mga Hapon. Aduna po ni sagol nga guyabano extract. Nga adunay anti-cancer properties, maka-improve sa imuang immune system para madipinsan imong mga kalawasan sa mga sakit-sakit. Anti-inflammatory po kining guyabano extract. Og aduna po ni siya antimicrobial properties. Nga pwede mo away sa bakterya o viruses. Ang guyabano extract, maayo po ni maka-improve sa atong digestion. Aduna po si kini turmeric powder ang atong Ashigo Plus. Grabe ka power lagi. Ashitaba, guyabano extract na pay turmeric. O kini ang atong Ashigo makatabang ni sa inyong mga high blood. Para mas tuloy-tuloy ang dagan sa inyong mga dugo, mawala ang kolesterol sa inyong mga dugo, mas mahimong healthy ug muluag ang inyong mga kaugatan, mubaba na ang inyong cholesterol level ug inyong high blood pressure. Testingin ninyo ang Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Available sa inyong mga suking parmasya, mga tindahan, ug available ni sa Shopee ug sa Lazada. O tudloy si nanay yung sa pag-order sa online. Sige na, testingin na. Para matilawan ni nanay. Or available po misyo sa radio station na inyong ipaminawan karon, ha? Sa Strong Radio, nadiri Abay. Sa Miss Or Radio, nasa balay ni Notes ka mismo. O, pangitaan lang si Boss Louie Malisa diya. Diya sa Plaridel, nadia dagan. Nadia sa Algi Pharmacy, JLY Pharmacy. Og diya sa may Oroqueta City, nadia sa Parmasya Jessica, Sifi Pharma og Medgrace Pharmacy. Bisita na. Testingin na ninyo og order na og Ashigo Plus Herbal Capsule og Ashigo Plus Herbal Coffee. Adlaw kanimo Brother Bernie bitok-bitok ko sa imong mga suking tigpaminaw. Ako di ay si Gary. Kung inyong nabasa karon ang akong letter, salamat kayo. May tungod kini sa usa ka babay. Nga itago nato sa pangalang si Josel. Dili ikalimod, sa una pa lang na kong kita ni Josel, nakaengyo kog wow. Wow, Mama Mia, ulala, sis Bumba. Kaysa iya palang panagway, hashtag yung gwapaha.
Maunang saway pagduha-duha. Nagpa-cute-cute din ko. Og niyon ko sa kong galingon nga si Josel na. Ang sunod nga babae nga akong mauyab. Garigar. So, pre, kuwapa kayo atong bag-o nga kauban, pre. Si Jusil ang pangalan, pre. Josel. Basta, pre, kay ang pangalan niya, Jusil. Guwapa kay, pre. Basta lagi, pre, tanawa. Ali, tanawa, liya. Oh, saan? Tanawa, pre, naka-shirts, pre. Agaga, marilo. Guwapa kay, pre, oy. Uy. Gahapon, pre, naka-miniskirt. Lami kay gligs, pre. Wagi pali, pre. Wagi pakay, pre. Hamis. Mamords kay, pre. Garigar. Yo, manyakis yung kay kagid. Usubi ba sa ikaw lugar, walo kang mo tanawa na niya ko niya. Iyang porma, tanawa. Lagi, guwapa bitaw. Kabalo ka, akong gisunod iyang kuwan, pre, iyang TikTok, pre. Dagang kisa mga sayaw-sayaw dito, pre. Mubok iyang shorts, pre. Basta lagi, pre. Garigar. Mau ba? Ay, kita ko, pre. Naro. Josel lagi. Jocel mo na. Josel. Ano mo yung Josel. Josel mo na. Bala ka niya. Basta kaya akong pagbasa. Josel. Oh, tanawa, pre. Laka, may mrin yung sayo ba? Maugaling tanawa kanina. Nato isa din. Kani. Tanawa, pre. Tanawa. Oh my God. Wala ka diha. Garigar. Laka. Labi ba? Ayos kayo ba? Ako'y diskarte, ana. Oy. Ako yun na nakakita na. Garigar. So, kung nakonon siya, ni ka ng kuwan, paunan na yung tanaw. Diskarte kag imo na, kay mo diskarte po ako dre. Oy, mo kompetensya mo dyan ako. Sige lang. Mo nang giingon nga paunahan na ilang utagon. Hi, Jusil! Hi, Jusil. Uy, hi. Ay, pagsamog, depre, ako'y nakauna diri, pre. Sama ka nga. Paano na ilang gutagon? May di man ni Kuan. Kasi dipindi lang kasi piliyon niya. Naod sa mo do, ha? Wala. Kanang, nag-follow na mi sa imong TikTok, Jusil. Nag-follow mi. Grabe, ay, may ka mo sa'yo, Jusil ba? Tapos, grabe, bay. Daghan na ka ni mga followers, no? Uy, salamat sa inyong pag-follow. Kanang, Josel, kanang, nana ba kay uyab, Josel? Ha? At sa man inyong mga pangutana, oy? Mabata, Josel, so tingin namin, Josel, kung kuan ba, nana ba kay uyab ba? Kay mga single, manggod may duhagod. Pero ay lang kumpiyansa ni Gary, kay bahok kay ni siyag tiil. Ay, yung sumugaw si Bogtil. Di para ni mo, Bogtil ikaw, Bog ba, we. Uy, naunsa mo doha, uy.
Oo, single pa ko. Wala pa ko yung uyab. Fights. Okay kayo. Kay, ako ulitaw ko, Josel. Ako po, Josel, ulitaw ko. Kayong tuwa niya, Josel. Kay, lain ka nagbatasan. Dagang ka na siya babae, dagang ka na siya gipahilak, Josel. Ako, Josel. Kung ako mauyab ni mo, sus, grabe, ako yung kang panggaon tanan. Pwede ko ni mo yung katabang ba? Siya nga. Siya man na yung diskarte ni mo nga. Sinsya kay ka, Josel, ay lang. Namagun ni siya pagkagamay kay. So, kada tong narehab siya, medyo natayog ang iyang ulo ba? Ay. Narehab ka diya karon. Pasensya kay Josel. Ay, ambot ninyong doha, kasamok ninyo. Manarbaho sa tao, samok ba ninyo doha, Pasensya na ka, Josel. Ato ni Edison. May pagkagamay mga gudong ay narehab lagi to. Sige, og rugby bata. Pagsingot niya, nipilit ang rugby. Nipilit siyang utok. Oy, taka. Tinod na nga istorya. Yagaon mo gusto si Edison ko ta. Mau naging nga. Pasensya na ka kay murag alingasa kayo ito siya. Walay problema, oy. So, tinuod tong nga wala pa kay uyab. Hi? Hey? Tinuod ba to nga wala kay uyab? Tinuod? Sa kagwapa ni mo, wag yun kay uyab? Actually, nagbulag may last month lang yun. Medyo... Sige magun may glalis. Tadigi siya maminaw nako. So pa'y pulos. Hindi mo din siya maminaw nako. Amo ba? Hindi mo siya maminaw ni mo. Naambot lagi, oy. Kundi lang lain siya mo. Sa day inyong ginaawayan day. Sige may away nga tambalan na niya yung bunin niya sa iyang hita. Gipalitan na nako siyang mga ointment pero di gid siya mo patuo, di gid niya haplasan no tan-awan ni kanat na iyang bunin, ni kanat na sidbok paa. Kalain ba? Maglagot magug ka ng dili maminaw Mao galing. Muga ako bitaw naminaw gyud ko nimo. Ngano da ikaw gari? Wala po day kay uyab. Basig hapit na karon na. Ha? Kung sugton ko nimo. Sama ka gari, sama ka. Bawa ka gari, oy. Mura kag tala. Wala bitaw kay uyab? Wala lagi. Aya pa kung imo na kong sugton. So basig tinuod tong gisulti ni Edison, basig kuan kay ka ba, dagang kay ka chicks. So kanimong forma chicks boy kay na ba? Tadagan na daw kagipahilak ng mga babae. No, sinuod siguro na no. Ayaw to ana. Ako magpahilak og babae? Pwede magpahilak pero makahilak sa kalami. Kabalo ka. Lisod naman kaya nga diri pa ta mag-sister storya kay basin niya silusor ba ito si Edison. Basin bakante ka unyang hapon baka basin pwede ta ka kuhaon nun niya sundoon ta ka ihatod ta ka sa inyo kung okay lang. Siyempre. Naon sa ka pero kag itoy. Tarang ba Lagi. Nya. Joyride ta na.
Maserbato lang ko niya. Maubay, asa mo sakyanan? Wala ko'y sakyanan, serbato lang akong dalon. Siya gari. Di bitaw, magmotor ta. Jure-jure lang ta, tapos hiyato din ta ka. Kung okay ra sa imo, magpahatod ka. Ay, okay ra eh. Sige, unyay. Bantay ha. Lagi, unya, promise. You're the one that never lets me sleep. To my mind, out to my soul, you touch my lips. You're the one that I can't wait to see. With you here by my side, I'm in ecstasy. I am all alone without you. My days are dark without the glimpse of you. Now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shines, and I can see that your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like the river that flows down. Okay, naibot ang tambutso. Nalingaw ka. Grabe, oy. Grabe atong joyride. Wa man ka nagsabang ang inyong balay likod raman sa itong opisina. Mao galing mo nang niyon ko nga magtuyok-tuyok na lang ta dito sa unahan kay dool raman ang balay na raman sa likod. Diri day yung boarding house di ay. Nalagi babae sa taas oh. Nagkaway-kaway, nakaputi. Hoy, pag short niya, wa may lain babae. Joke lang. Sige na, wato na ko. Hay, mo na to. Paguman ko ni mo gi-joyride, paguman ni mo lakaw-lakaw, tamara to. So pa man day? Alisa diri. Alisa diri sa bye-bye. O banisa ko diri. Sige. Ang ako mangod kay abi pa lang. Sige na, alisa diri. Alisa di dahin sa. Okay mo kayo ni diri, no? Ay, okay kayo. Gusto kag kuan? Ano mong gusto? Kape? Unsa man, juice? Ikaw. Ikaw akong gusto. Siya magay lagari. Samo kay ka ba? Sige na, magkape na lang ko. O sa'yo gusto ni mong kaunon? Ikaw lang gihapon. Shagari. Siya magagari ay. Iwag yung kung gabinoangan, Gary. Lagi, nangutana ka kung siya kung gusto. Ikaw. Nangutana ka kung siya kung kaunon. Iwan ko nga, ikaw. Ikaw ito, Gary.
Ikaw ba, bugoy? Bad boy kay ka ba? Laparon ta ka sa kong panty karon. Uy. What? Asluma kasi mong panty, oy. Sige yan eh. Imo naman kung gilaparo si mong panty, sige magpinsing na lang ta. Ako sa kambunal-bunalan sa akong brief. Hey, Gary! So na, Gary, bro maghapdos man sa mata imong brief. Tapos dagan balas-balas. Apakon kabi sa kong brief. Gary, apakon sa taga sa kong panty. Balos ka. Gary! Baho yun. Gary! Alo, kadako ba si mong gidala-dala, Gary? Mason maguguman ang perminti ko dala-dalag yung martilyo. Doa man naimubo og lawas pero dakog ulo. Napoy dakog lawas pero gamay ulo asa ka. Okay ra ko anang kuan gamay ulo pero dakog lawas. Mao ba? Na, Gary, ayoko kang tsawi ha. Kahiwi na ba kini akong gutter? Dugay na giniwala matulid, Gary, ay. Suya gitu si Edison ron. Unsay? Si Edison ba masuya gitu ron. Naoy di ko ganaton ni Edison ay kay batik kay naong hiwi kay naong ay. Tingala ko niya ta magkipat-kipat iyang mata na. Nakakaon man siya leftover sa ilaga mo na magpitok-pitok iyang mata. Ikaw magida kong ganahan, Gary. Gary. Sige na, Gary. Tukay kay kabatol. Irasan na akong gutter, B. Gary. Kana, Gary. Kana, derpita. Kana, Gary. Kana na, please. Kana dia hiwi. Kana dia, Gary. Kana dia dapita. Sige, dukduka pa. Gary. Kana, sige pa, Gary. Giselle. Grabe, hiwi naman ka ni Giselle. Maugali ang konsulti ni mo, hiwi. Sige pa. Gary, sige pa. Sige pa, Gary. Gary. Ikaw na ang may sabi na ako'y mahal mo rin. At sinabi mo ang pag-ibig mo'y di magbabago. Ngunit bakit sa tuwing ako'y lumalapit, ika'y lumalayo? Puso'y laging nasasaktan pag may kasama kang iba. Di ba nila alam tayo'y nagsumpaan na ako'y sa'yo at ika'y akin lamang. Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibo masaligan, huwag kang balatian. Sa asigo
kumpleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-aksiko ka na, epektibong masaligan. Mag-aksiko ka na. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Ako si Lani Gatab, nagpuyo sa Clarence Settlement, Oroquita City. Adis ka nakadungog ani nga produkto nganong naaghat man ka nga pagpalit ini. Sa kuan, radyo, nagpalit ako sa Asigo tungod kay na ako'y high blood, hawoy akong bukton, sakit akong dughan. Dugay rin nimo gibati mo imong sakit. Dugay ra, high blood, ug sakit sa kasing-kasing. Pila ka scrub imong napalit? Isa pa ka istab akong napalit. Pag inom na kog 5 ka buok kapsul, na wala na ang sakit ug hinay-hinay, hasta ako ang bukton, nawala na ang hawoy, dili na pud magsakit kanunay akong ulo, hasta akong dughan. Karon, pulo na ka buok, isa na ka istab akong nainom, nawala na gyud. Busa nagpasalamat kog dako sa Asigo, giyahan ko sa Ginoo. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Ako si Rosaline Inatit, nagpuyo sa Lower Langkangan, Oroquita City. Ang akong anak na ay bukol sa liog. Sa gamay pa siya, nakita na ko nga na ay bukol. Nabalaka ko kay nagkadako siya, nagkadako pod ang bukol. Ang akong bana na ay gipalit nga Ashigo kay nindot daw. Nadungog niya sa radyo kay may naay asitaba. So mauto kada gabi akong tangtangon sa kapsol dayon akong tunawon ug ipainom sa akong anak. Sulod lang sa isa ka bulan kapin nahilis jud ang maong bukol. Nagpasalamat kay ko sa Ginoo kay nagamay jud ang maong bukol. Akong giawhag ang atong mga tigpaminaw karon nga mutumar sila sa Ashigo Herbal Capsule sa mga naigibati. Napamatudaan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Birthday cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puutan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot kid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na'y langan-langan, tumar na sa Beramax Capsule! Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa gugmang giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Magbira Max Capsule! Bira to the max! Kabalo ba mo ang top 2 rason nga nung mag-away ang mag-asawa? Top 2. Una, kwarta. Ikaduha, intimacy. Unsa may intimacy? Kanang usahay kakulangon sa pakighilawas
sa inyong mga partner. Matod na sa pagtuon ha, ang top 2 nga ginaawayan sa magtiayon. Una, ang kwarta, ikaduwa, intimacy. Posible may ragsugod, kadugayan, wa na'y gana. Nausab na. Siguro ang mga bana, dili na tinoda nga moingon mo nga ang mga tiguang raman ang dili na mugahi. Kagahapon na ako'y abay nga konsehal, kita sa kumbang na ako'y biramak. Siya nga, mugamit mo rin ka nga bata pa man ka. Kaya mo man itong mentality, ang mugamit sa mga biramax nga pampagahi, para daw ni sa tiguang, kaya di na daw mo function. Taka raman mo. Sa tinud-anay lang, sa studies karon 30 years old pataas, na mga bana karon tungod sa stress o anxiety. Stress. Kanang stress, magunahuna, unsay mga unsaon pagbayad sa mga bayro nun, bayad sa kuryente, tubig, unsaon pagbuhi sa pamilya, kana. Usahay po na yung mga bana nga kapoy sa trabaho, sa sobrang kakapoy, nakalimot na sa ilang responsibilidad, isip bana. Pag uli, wa na, talikod na dayon ang asawa, ni Honghong nga lang, wa na ko'y panty. Muingon na lang din ang bana nga, ugma na tapalit, kay gabi naman. Tinood biyan nga istorya. Ang mga bana nga busy, stress, kapoy sa trabaho mo nang usahay, di na mo function. May na lang gyud kay natay Biramax coffee o Biramax capsule. Ang atong Biramax daghang kay sagol. Usa na diha ang tongkat ali. Kay kaning Biramax di lang man ni siya ingon nga pampagahi lang yun siya. Ang tongkat ali, usa ni sa kaherbal na si Vice Mayor de kagapon niingon siya nga, huy basi magpalpitate ka na ha. Wa gyoy palpitate Vice. Herbal man herbal. FDA approved gik ang atong ingredient sa Biramax puro ni herbal gikan ni sa mga tanom. Usa na diri ang tongkat ali. Usa ni siya ka traditional medicine nga ginagamit sa Southeast Asia. Ang tongkat ali ilado sa pag-increase sa testosterone level sa lalaki. Number 2, makawala kini sa stress ug anxiety. Na ay pagtuon gyud ana ha. Ang nakalami pag aning tongkat ali, makapahatag pag ni siya og kusog. Physical performance. Makahatag og kabaskog og kakusog sa imong mga muscles. O kanang imong kakapoy bana nga grabe kakapoy usa pa kanimong trabaho sama sa atong mga amigo da sa Bureau of Fire, RTA, da sa BJMP. Hindi ko magsaba nga ga-order po na sila Biramax diha. Sa ilang kakapoy mawala tungod aning tongkat ali. Maoning nakalami sa atong Biramax. Anti-inflammatory, antioxidant pag yun. So dili ni siya ingon nga basta-basta lang gini siya nga kanang pampagahi lang. Ang ginseng nga sagol nini mo na mutabang nga ang blood flow mo padulong dito sa imong junior mo nang mubayang magilyo perlas ng silanganan gina siya. Nasabtan wa mo nang kamo ay mo kahadlok mag-Biramax. Barato ra kayo. 2 ka capsule sa usa ka box. Dali ra kay malingaw gyud mo gabi ikadlawon magbuntag na. Basta lagi si Mrs. lagi makaingon gyud lagi nga kalami ba ni? Ay suspertiha. Makaingon gyud sa mga igala nga. Oh, lami, oy. Ala nga di lami kay moingon magid siya nga. Gahi, oy. Magbuntag lagi. Pag abot sa buntag makaingon na gud siya. Tama na. Mao galing. Basta kay mag-Biramax aron makaingon gyud siya nga. Gahi, oy. Biramax capsule, Birato na Max. Available ni siya sa Shopee o sa Lazada. Available ni siya sa Insuking Parmasya. Diriya sa Cagayan de Oro, available ni siya sa Save More Pharmacy sa Kugon o Save All Pharmacy sa Kugon o mismo diri sa Strong Radio. Or available ni siya sa radio station na imong gipaminawan karon. Biramax capsule, Bira to the Max.
can't remember when you were there, when I didn't care for anyone but you. I swear I've been through everything there is. Can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us. Garigar, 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 garigar. Oy! Edsel! Nako ipakita sa mo Edsel pero sabot ayaw kasuko. O sa mana garigar, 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 garigar. Uy, garigar, gabi. Kita ka sa bagong post ni Josel. Josel lagi. Josel! Ay, pagbuot diya kay mo na ako Josel. Kita ka sa bagong post niya nga TikTok kagapon. Tanawa. Tanawa. Agay! Tanawa lamia lagi. Basta lagi garigar, garigar, garigar. May the best man win. Garigar, garigar, garigar. Tara, asa video ni Josel, we? Asa, we? Na raw. Nakita kay pakita. Tanawa. Wala. Pariya lagi ni background lagi. Garigar, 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 garigar. Kabalo ka asa siya nag-TikTok? Nawa. Nakoy picture. Iyan ang kwarto. Mao galing. Nganong naman kay picture? Tanawa. Sunod nga picture. Kajot lang, garigar, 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 garigar. Kajot lang. Nganong nag-abay man mo sa iyang kwarto? Garigar, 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 garigar. Sawan. Ayaw ko igna. Wala. Pasaylo ako. Mag-inam ito taga nga. Sorry na lang. May the best man win man ka. Pasaylo ako. Don't ayaw gilak. Kailak ko na ka. Hagas ko mo hilak. Kailak kon. Di ko kailak ko. Hagas ko mo hilak. Mana? Grabe kay bay. Garigar. Kiss koko ni mo, garigar. Ikaw na gyud. Surrender ko. Pusa gilay. Grabe ka, garigar. Tonight it's very clear. We're both lying here. There's so many things I wanna say. Garigar. Burag. Luya man kay kagarigar. Gilantan man kagarigar. Matay 2 days na ni pre. Ano man, naunsa man ka? Sutiyan takap, ay pagsaba. Unsa galing. Ay pagsaba lagi sa uban, layan pa chismusor ba ka? Dili ko magsaba lagi, ako ra i-shout out sa Facebook. Kanang hapdos kay mangihi, brad. Pag mangihi ko ba? Murag nanay nanak ba eh? Uy, garigar. Unsay nanay ka ng burag dugo, anak. Ay, lagi pagsaba. Haptos kay bay. Muna kilang kaluya ko na. Laka! Nasira ka, garigar. Mulay akong duda, bay.
Tuwa man ko yung laing gitirahan bay. Si Josel ramang yun bay. Alak ka. Matay. Matay, brad. Laing yun akong paminaw, brad. Sakit kay brad. Nakuha yun ako ni kang Josel bay. Nasira ko bay. Brother Bernie, bitok-bitok! Nasira gyud ko. Sexually transmitted disease. Ni amin po daya pa po daya nagsaba si Josel nga naday siya problema ana. Matod pa niya, nakuha po daw niya sa iya pong ex-boyfriend. Pero medyo nausap ang akong panlantaw, nagunahon ako. Basin na ilain gatiraan niya. Nganon nakakuha man siya ng ani nga sakit, nadamay pa ko. Pero ingon yun daw siya nga, wala man daw lain. Sa ato rin ang iyang ex. Anak daw di na ko siya bulagan o di daw mausap ang akong panlantaw niya. Pero sa tinud-an na ilang Brother Bernie na usab gyud. Medyo na turn off gyud ko. O say angay na akong buhaton. Garigar! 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 Naingana ba? Sa ngalan nga gitawag nag-sexually transmitted disease. So, na-transfer yun na sexually. Pwede, minsan ngagikan siyang uyab. Pero ako sa inyo ha, mag-Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Mag-Ashigo. Para matambalan. Ako sa ani mo ha. Do, medyo, well, tama, medyo ma-turn off ka. Kaya anong naka-STD man siya. Pero talawa sad, in fairness yung explanation, talawa imong level sa lab nga imong ginatanaw. Sa lugar ni imong lab, magdepende ra kung na STD or wala. Well, ang pinakauna that, just help her. Magpa-check up mo na may matambalan man na. Magpa-check up mo kung anon siya, ana ba? Ay mo kadlo, kubanan nimo siya, pa-check up mo. Kung maayo siya, ma-okay siya, ana good. Getting to know each other, ana good. Ayaw sa automatic nga, mura grabe. Well, ako makasabot sa ako nga medyo ma-turn off yung kay lah. Basig bisag kinsalay ni tiraan niya mo nung naingani siya. Normal, nga naging mga lalaki. Pero, yeah. Tanawa lang sa Brad. Give her chance. O ba nilang sa siya, pa-check up mo, ipayo na. Antod sa ma-okay siya, din, kumbati na sad, order na sa kag Biramax capsule. For the meantime, anapa mo STD para makaaway sa imong viruses diyan, bakterya. I-appeal ning kuan, asitaba nato kaning Ashigo Plus Herbal Coffee, Ashigo Plus Herbal Capsule, ha? Para maayo na kaniya, ha? Ayos sa bulagi, bro. Tagay chance. At ekong oras, dagan salamat. Overtime na sago. Ingat mo tanan. I love you all. Bye!